morning everyone, welcome to Yam channel guys. Ngayon karon sa Raagas Bunbun, nangaligo kami din guys. Aduna kami family di with baptism. Salamat sa Ginoo guys, nga maayong panahon. Niya akong mga kauban din guys, ako mga bata nga gitudloan guys. So nangaligo sila og dagat, gimingaw gyud sila ligog dagat kay dugay-dugay na gyud sila wala kaligog dagat. Kay dito ra gyud sila sa bukid. Na dito lay ibaya sa bukid, kay ang sa bukid bugno nga tubig dinhi, parat nga tubig mo na kuan gyud sila. Murag excited na mga bata pangaligo. Na nemi guys, among gibantayan ang mga bata guys kay delikado dinhi sa dagat, kay dinhi sa dagat guys dagan na kanang lumos dinhi dapita guys. Muna nga among gabantayan. O na ako mga kauban dinhi guys, nagbantay sila. Nara sila kung mga kauban kani ilang mga ginikanan ilang mga lola, ilang ginikanan. Niya sila nagbantay sila sa ilang mga anak. Sila dinhi guys, mga lola. Kay kailangan magutila bantay ng anak mo nara. Ilan ang gikuan nilang anak, ilang gi pangitaay ilang anak. Nara yang gabunalan. Ay pangita nila ayang dili lagi na ipa kuan. Ipatugod sa lahom. Delikado kayo sa lahom. Nara yang anak ko yatuan nila ilang anak. Ilang yatiman nilang anak. Kay delikado din guys, delikado. Kay kalit kalahom ang dagat din ni, kalit kalahom. Iyang anak. Nay bata din ni guys Bata ambot kisan nita nga bata guys nagdagandagan Kisan nita nga bata nga nagdagandagan. Kani sila guys mga ginikanan ni sa mga bata. Ilang gabantayan nilang mga bata kay na base makatog lahom. Na ilang lola. Na guys. Nara sila Brintoy! Si Brintoy dili makatog lahom Brintoy ha. Nice kaya ang dagat guys. Nice kaya nice kaya ang dagat guys. Sada kayo kaligo pero di ko kaligo guys kay nakaligo na kudaan to. Gikan ko sa pag-aan na ko din ligo kudaan. Nara ko mga kuan guys. Nara sila guys. Nagdula-dula sila guys. Gimingaw ko sila ligo sa dagat. First time sa mga bata nga magligo din ng dagat. Nilang gibantayan. Gibantayan nila guys. Guys, nara. Nasikuan guys, Mr. Delma guys. Ang kaigsukunan naman guys. Leader sa simbahan. Ang Lili. Leader sa simbahan na sila. Ano sila mga kuanan ni sila mga anak nila, ilang ang mga ilang mga lola, ilang inahan na bantayan lagi nila ang ilang mga anak. Bantayan nila. Mo ang leader sa simbahan guys. Kani leader sa simbahan si Kuan, Ma'am Lili Mendoza. Basin inyo ning parinti. Basin na makailaan ning inyong parinti. Mendoza apelyido ari Mendoza Lili. Guys, si Brad Freddy guys among leader sa simbahan guys. Salamat sa Ginoo kay wala sa trabaho karon. Sa trabaho. Akong kauban guys, among kauban sa kuan. Kauban namo sa church. Salamat sa Ginoo din nagpadayon sila din nagkuyog sila sa amuang pagpangaligo. Guys. Brother Freddy Linsagan guys. Sa Delma guys, sa Delma mga kauban. Nindot kay guys Lingaw gud kay mga bata din guys, lingaw kay sila. Kay karon guys, mingaw pag din karon guys, mingaw pa karon panahon. Mingaw pa karon wala kayo nangaligo. Kami lang wala pa kay tao guys.
pag mabot ang panahon guys nga mga holiday, diya dapita guys, so diya dapita puno kay na diya, puno dagang kay tao. Na dagang kay tao diya, maraming tao diyan. Oh. Ngayon hindi kay marami. Oh, dito diya mingaw. Karon is mingaw. Mingaw karon hindi kay karamihan ang mga tao dito. Hindi karamihan. Nice kayo ang view guys, nice kayo ang view. Oh, nice kayo ang view. Oh, hindi kay marami guys, hindi kay karamihan ang nagliligo dito. Oh, konti lang mga tao, konti lang mga tao. Konti lang tao dito. Nice. Wow, nice kayo ang gibuhat sa Ginoo guys. Oh, ginawa ng Panginoon ang dagat. Nice kayo. It's very nice. Nice. Hindi ko kayo. Thank you Lord. Thank you Lord sa among family di karon guys. Family din namin. Ang bata guys, so yung mga bata is very happy. Happy kayo mga bata. Si Juna Marie namunit og bato. No? Kay wala man guni sa ila ang bukid. Oh, di nila man guni sa dagat. Namunit sa bato guys. Namunit sa bato guys. Sige guys, bye-bye guys ha. Magsugod na mi karon og kuan guys, mag-service. Magdaig sa Ginoo, magminaw sa pulong. Thank you Lord, thank you Lord.